Good morning kanatong tanan mga igsuon ko diha kang Kristo ug sa mga kaigsuonan nako nga mga Adventista. Happy midweek kanatong tanan. So niining taknas kabuntagon mga igsuon, doon na lang ko'y gusto i-share sa inyo ano nga usa ka pagpahinumdom nga atong mabasa nga giingon dinha ni Apostol Pablo sa First Thessalonians 5:17, pray without ceasing. So ang Bible mga igsuon nagpahinumdom kanato nga kanang mag-ampo gyud ta sa walay hunong. Ngano nga nagpahinumdom man ang Biblia sa atoa nga mga igsoon tungod kay kinahanglan gyud nato nga buhaton mga igsoon nga mag-ampo gyud ta sa walay hunong tungod kay wa ta kabalo kung unsa ang mahitabo. Mao na nga kinahanglan ta mag-ampo aron nga safety ta kanunay mga igsoon tungod kay naa man ang Ginoo nga mag-uban sa atoa ug andam nga magadungog sa ato ang mga pag-ampo. So kana lang mga igsoon, hinaot nga kini nga bersikulo nagapahinumdom kanato nga kinahanglan gyud ang mga igsoon nga sa tanang panahon mag-ampo ta. So God bless kanatong tanan og happy midweek.